Play. Guys, matik guys. Tapos guys. Dinner kaguan. Hindi na panitan. Ano kami Ako lang ayaw ito to eh. Hindi ka lang lumusito di eh. Ako lang. Ako sa dito. Oh. Eh. Lagi. Padul. Ano yung takot din ito? Ano yung sulit? Kita itu sini. Okay, ito. Gagal! Yung nakarating Sakpan eh. Dali ako sakpan mo. Dahil lah sakit ya. Kamu nak kinilaw? Bisa lamin dito guys. Arabe? Kanan. Tanaw sa kamera. Sana kamera. Kau. Oh, luar. Guys, gue reaction. Slow. Yes, selalu balik. Apa kayak katulog? Ya, ay, Lela. Penunjuk kan Ayo penunjuk buangnya kayak nanti. Asli udah bobot. Ako sa akin. Hindi kayak naon. Kana kono. Pasul ba na sa ura ko? Ketawa. Kasi kita. Ah, si EJ? Kalau begitu mau kayak begitu. Wala, wala tagal yun. Kuan baka na. Ketawa to doon. Kau Ay, naku. Ayo, dara. Sap. enggak ada ya. Ay, ikaw balik ka kasi ito lagi. Yo, sabar. Ayo, kuan di. Usah sabay. Usah pagi na. Dagang kayo. Ano no? Nagaya ka. Yung katakala mo. Sino ka
lumabas ito guys. Huwag niyo ako. Pero tigil ko dito patok siya. Manan ko dapat kamot. Jitok-tok na to. Inyo. Kaon ano? Kaon. Kaya sa tag-ani. Mahurot na si Mas dito. Ano may amo? Bilis Abe, bati, amo. Tawagan yung ubo mo na. Ubo-ubo. Kaon. Tulo na lang guys. Ikaw rin yung makahurot na. Dalo din. Kanina. Di sulod na yun. Dili kaon. Jawa na lang. Dalo na dalo. Tagada. Nagagamit. Nge. Ano to? Kabang. Lalo ka to. Tay, hurot na lang may sito guys. Elang. Sakto lang. Ate, usan lang ikaw guys. May ilum-ilum na magkakana. Adon. Kaon. Kaon ran. Naglamig ay. Patay tayo lang katagpan. Akan na. Mana.